Ginuso sa Federation of International Cable TV and Telecommunications Association of the Philippines o FICTAP nga malakip sa konektadong Pinoy Bill ang regulasyon sa utility pole rental. Sumala ni FICTAP Chairperson Estrelita Juliano Tamano, daghan pa daw ang kulang sa konektadong Pinoy Bill. Lakip diha ang probisyon para ma-regulate ang utility pole rental. Kini ang ginabayran sa mga internet providers sa mga electric company aron makapataod og internet cable gikan sa poste hangtod sa balay sa mga customer. Sa memorandum sa National Electrification Administration o NEA ni atong 2018, 420 pesos ang pole rental kada posisyon sa kable kada tuig. Sumala ni Tamano, bugat kini sa bulsa sa gagmayng cable TV ug internet provider. Busa unta daw gikonsulta sa mga magbabalaod. Ang konektadong Pinoy Bill nga mitumo nga pakusgon ug himuong barato ang internet sa nasod, aprobado na sa Kamara ug Senado ug nakatakdang tukion sa Bicameral Conference Committee. Ipaabot daw sa FICTAP kang Pangulong Bongbong Marcos ang ilang mga bulo. So ng gobyerno, mapamura yung internet, kaya nga lahat inalaw na makapagbigay internet. Pero yung pole rental naman, hindi nila ginagalaw. Susulat na lang kami sa presidente na bago niya pirmahan, kailangan muna basahin niya na yung aming reklamo kailangan mabigyan ng pansin bago talaga magkaroon ng batas na ganyan.